Tuara di ay ni abot ang guano sakinan. Alawa kanindot sa kinasal, Rins. Okay, thank you so much. Everyone, some applause, please. Human na, oh. Lo, oo, human na bang? Hawa na kayo. Tara. Napay sudan na. Napay sobra. Salamat. Rins, napay sobra. Bayos na ka po. Salamat. Thank you, Lord. Rins! Pa, asa dita? Rins, ay napangutana. Mga tutagkasal. Latinood ka pa. Ana, busog-busog dito taron. Malita taron. Ay, ba? Undang ka, oy. Basing malita taron sa kasal ba? Basing malita. Oy, ginay ba? Malita taron. Ginay ya? Oh, awa na yan. Awa. Ginay ba? Malita na ba? Kapuya pa rin. Oo. May tig na pa yung mabilin ron. Dali na ba? Tira. Tara. Lah, Rins. Pang. Naan yung mga balon, oh. Hala. Napay may nag-racing, Rins. Oh no! Diba? Yung sapatos pa, oh. Ugaw naman kayo na. Ano na maglapok? Mga oo. Oh, sira mo din ha. Saway pa ka. Rins. Tara. Ato ta sa unahan kay. May sugod ang ibin to. Uy, tara. Wara. Tuara di ay ni abot ang guano sakinan. Lo. Puti nga na bara, bay. Halawa kanindot sa kinasal, Rins. Tanawa. Uy. Uy, lamig agaw, uy. Lingin kay gaon, bay. Gali no. Lingin na Rins, uy. Wala, maningid sa ta. Gali no. Lingin na. Dili sa ta. Pataod-taod ta. Kay inagmahuman ang kasal. Inagmahuman. Naman yung mga sobra, Chuk. Adyo na yung mga sobra. Dili sa adyo ta mo. Lusog kay maulaw ta. Di na ba natin na mga kaila diya? Di sa kita mo lusog, no? Nya, abot-abot na sa ta, ha?
Palakpakan naman dyan! So, meanwhile, we will have a interview portion. So, gamitin kayo na siya ng mga interviews regarding anong you are saying yes and you will be already to meet nga magpakasalayod mo. So, dili ko mag-una kay sir. So, hi sir! Okay, hello. So, pila na mo katuig nag-uban ni ma'am sir? Tulo na katuig. So, unsa man yung mga decision sa kinabuhi, why you already approach her nga magpakasalayod mo? Dili, kailangan mo na yung answer. Kailangan mo na yung pumutana. O sa mga anong nag-commit naman kakaimaw mga ano ni mo nga, need na yun na ako pakasdan ang akong asawa. So, kung sa mga yung mga instinct nga nung imo itong na-approach siya nga magpakasal na yun mo? Naan siya tanan. Oh, perfect. Naan sa iya tanan. So, di ka gusto nga mawala pa siya. Okay, so aside from that, nanabuboy baby, di ba? So, okay, it's a celebration of happiness dyan kay Nanay Baby. Okay, thank you so much, sir. Okay, how about you, ma'am? So, kung sa man yung pag-approach ni sir, ma'am, ano yung nakasulti matag, yes, I am willing to marry you. Kung sa man yung mga prospect yung kinabuhing ano, nisubot na ka nga magpakasal na sa iyaha. Ay, gwapo daw siya. Asay sa gwapo. Sa mga ang mga characteristics nga nakita niyo kasi nga di na niyo pwede siya bitawan. Okay, mapaninggaon. Mapinanggaon. So, inana siya ka simple, no? Simple word, pero dulot yun na sa ilahang sa tagsa ka mga kasing-kasing. So, aside from that, man, sa 3 years ninyo nga panag-uban ni sir, unsa man ang mga sekreto nga wala pa na ibawaan sa iyang parents, sa iyang mga friends, nga karon pwede niyo masulti. Ito mga slight na mga secrets lang sa inyong panag-uban. Ay, dili mo konti si ma'am sa mga secrets kay Batik. Mabuking daw, so ilahan na lang to. Okay, later on, I would like to request our newly wedded couple to please dito mo sa inyong lingkuranan and kindly settle down for a while. To our groom and the mother. There's always been a story in me.
Okay, natay pins diri ha. Natay pins diri. Ipagawas na lang. Ayaw mo ng tag-piso-piso or 5 kasi ikaw na kung pinit sa pin. Okay, basig na pa itong mga friends at newlywed couple, their relatives, their ninos and ninas, to kindly get the pin to our coordinator, George, para na amoy masabi sa ilang tagsatag sa mga sinya. So the procedure of their prosperity dance will be the start of their new life or having a small business kay malito magyapo na siya, and through that, mga nabulabol na naay sustainability nga may tabo. It's because that is coming from generous ninongs and ninangs. So also with the parents, the relatives, and friends of our newlywed couple. It will be replaced by now Venetia Marabadigran. Slicing of cakes to our newly wedded couple. Atong palakpakan mga higala. So this cake symbolizes their sweetness of being together. So kabalo mo yung tanga, dili sa tanang panahon na adjud ang sweetness, no? Na adjud yung panagbangi sa matang usa. But still, you should always remember that everything you do sama sa inyong gipanganangkuan, that is, you should always put God at the center. Okay, so ang una maghungit o magsabay na sila. Okay, ang groom ang mahungit sa babae, then ang babae, ang bride, mahungit sa groom. Okay? And 1, 2, 3. Sige, Ana. Sige, X. Okay, thank you so much. Gagawin mo natin mga hiwa. Uy, gagawin yung gugma sa matang usa. Okay, at this juncture, let's have the tossings of wands. So, sir, then drink in 1, 2, 3. Okay, ato mo lang pa ang mga higala. Ready? In 1, 2, 3, go! I know that you are all hungry. Kaya ito taon-taon na humanang. And 1, okay. Bitaw akong wish sa akong inaanak
another again. Unta nga na siya kahadlok, magdako siya nga na kahadlok sa Ginoo ug mutuman sa iyang mga ginikanan ug labaw sa tanan ang iyahang mga pangandoy kay bata pa man siya karon iyaha untang makabot. So kato lang daghang salamat. Mag-ampot sa ngalan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon og mahigog mawon mo amahan aniya kami kalon Lord nagkatingog aning wedding celebration sa akong pag-umangkon Ginoo ikaw magapanalangin kanila Lord hatagi sila og mayong ugma sa ilang kinabuhi Ginoo. Lord panalingin kining pagkaon nga mo pagasalusaluhan kalon Lord hinaut nga makahatag kinig kabaskog o kadugang sa mong panglawas. Kiniktaran ang mahala kung ginapaampo, ginapasalamatan, pinagi ni Kristo nga among mangluluwas. Amen. Sa ngalan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ay!